Sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si James. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nakuluhan, "First Love Never Dies." Recorded by X Thunder Gaming. Nang di bag ko nga cashier din isong tabuan? Kuha para pa na. Inig-break na mo. Ako siyang ilailahon. Hi, miss. Pwede makigila-ila ni mo? Sure. Jessica. Pero tawagan lang kog Jess. Ah, ako day si James. Pila na may edad mo, James? 21. Wow! Kita-kita ra di ay, no? O ba? Ah, pwede ba nga isin mong Facebook account, Jess? Sure. Naano tingali ron si Jess ila. Akong chat pang biri. Basta hindi mo reply. Hi, Jess. Kumusta? Ay, salamat yun reply. Okay ra. Guwapa gyapon. Hey, James! Di pa ka matog? Ah, una lang bay. Kay, di ba ko ka-chat? Yay! Kinsa man na oy? Kato nang bagong cashier, no? Oh, bay. Bawa Ah, na. sige bay, kumbati niya. Basta bay, magkauyab mo. O nalag ko to mo. Okay, bay. Wala ko eh. Sige. Ah. Panguyaban din ako ang kachat, bay. Hi, Jess. Hello, James. Dungan tagsak na. Sige ba? Unsa bang imong gichat gabi, eh, Jess? Tinuod, oh. Kadtong nanguyab ka, unya, gisugot ti ka? Oo. Unsa man, tinuod, oh. Bisag sa chat ra ko nimo gipanguyaban. Pero tinuod tong akong pagsugot nimo, James. Kung mao na, uyab na. Oh, James. Salamat, Jess. Ah, pero dili lang ta pahalata ha nga uyab ta. Kay bawal ba sa akong trabahoan nga mag-uyab-uyab. Oh, Jess. Mo ba? Uyab na day mo, Jessica? Oo, bay Gilbert. Ay, nagsaba ba ya nga, uyab na mi. Kay, sige papahawaon mi sa trabaho ba? Eh, kabla ka. Di ko manabi nga uyab mo ni Jessica. Salamat, bay. James, dili ba duol raman ang inyong boarding house dinhi sa atong gitrabahoan? Oh, dool ra. Narasunahan. Nausab man akong schedule, uy. Pwede muadto ko sa inyong boarding house? Kapoy man gud, uy, lami kayo ihigta. Oh, sige, sure. Tara. Kay, dugay pa sa akong duty. Ay, kapuya gyud, uy. Umuwi lang di, Jess, ha? Kay, napakuya si kasuhon. Ah, okay ra, James. Kinsa rin mong kauban dinhi? Si Gilbert, pero dugay pa ito mahuli. Ah, ha, sige. Paway sa ko diri ha. Sige. Ah, ay, bunsam ko. Nangingin pa ko ng nagtanaw niya. Alam mo, ibiyat taon sa ulam naghigda eh. Puti kay dugan. Pangalan na, ako siya tulong. Huy. Gigakos man ko mo. Dili magkwanta, Jess. Nangingin ko ng nagtanaw niya. Ha? Naunsa ka, uy, nagkurog lagi ka. Kuwan ka ng... Wapagod ko makasukay ni ka. Mao ba? Virgin pa ka? Mutaon. Parehas kay Aita. Ah, James. Recorded by X Thunder Gaming. Agoy! Na virgin na ka do. Ulag do. Pastilan og di na ka makabuhi ana do. Ha? Unsa dili makabuhi? Oh, sa agoy nakauna nimo. Kuya og madutlan og maayo nimo, do. Di na pwede, do. Uy, daghan pa kong pangandoy para sa akong mga ginikanan. James, ibalhin ra ba day ko og lain nga branch? Ha? Ah, asa man? Dool-dool ra dinhi. Uy, mao ba? Oo niya. Di na ta makita ini. Ah, sige lang. Mangita ra kog paagi nga magkita ta. Ah, sige. Amping dito sa imong balhinan, ha? Oh, James. Og ikaw sad ha. Pag-amping gid permi. Ah, James. Uy, Jess, ni alagi ka. Gabi naman, nganong niya mo ka? Ani ko matuog sa imong boarding house. Ha? Nga naman, mo naman tawag? Kapoy na kayo pauli sa akong gipuy-an, uy. Ani na ko din matuog, ha? Ha? Pero, Jess, lisod rin taong kayo eh. Niya ba kayo kauban din sa kwarto si Bay Gilbert? Way problema, bay. Ikaw pa. Kamo lang din sa sud. Sa gawas lang ko matog, ha? Uy, Bay Gilbert. Unsa man, bay? Bughasan? Oo, Bay. May nahitabo na sa damo ni Jessica gabi eh. Ah, klaro man. Kusog kayong igot sa katre, oy. Ha? Kadungog ka? Oo, oy. Buang. Ili pagi ko. Sa sure eh. Pero Bay, seryoso ba na ikog ko ni mo eh? Sa gawas na yun ka nakatuwa. Sus, ikog-ikog, oy. Okay, oy. Amigo ba yata? Ano na sa kamatog? Dili na ko pauli sa amo, James. Mag-ipon na lang ta. Ah, ha? Eh, Jess, di mahimo. Og ganun dili man mahimo. Eh, Jess, paminaw ha? Mga bata, pamunta. Gusto ba ko mutabang sa mga ginikanan? Pobre ba yung taon kami? Parehas man tong pupurikod. Magtinabangay lang gud ta. Jess, laban ti ka. Pero kinahanglan nga ako piliun ang akong mga ginikanan. Dili pa ko makahimo nga magtukod og akong pamilya. James, Ibaw ka, Jess, pobre yung taon kami. Nakoy duha ka mga manghod nga nag-eskwela pa og mag-uuma lang ako mga ginikanan. Wa may kuryente sa amo. Lamparelya lang ang magamit. Oh. Mong muluin taon ka na ako. Pauli siya sa inyo ha, kay di ko busog ito magtipon ta. James. Ha? Mabali na kag trabaho? O bay, mangita ko dako-dako nga sweldo kay daghan kay kog gastuhan sa amo eh. Ug aron sab makalikay ko ni Jessica. Kay nagplano sa ko nga mo abroad. Aron mahawa sa kalisod ang akong ginikanan. Ay, ikaw, bay. Sige. Salamat intahan kay arang-arang og sweldo ning akong gibalhinan. Nakapataod ako kuryente sa amo og may motor na sa ko. Chat na ko, amigo. Apas diri sa among giimnan, bay, kay di si Jessica nagsigig hilak ang ngita nimo. Oh. Ah. Sorry, Jess. Di mahimo nga mapakita ko nimo. Daghang pagkupangandoy sa kinabuhi. Gusto pa kong mo-abroad. Salamat intaon kay pila na kasemana. Pila na kasemana ako paabuton, baka abroad ako. Si Jessica may message na ako. Kumusta? Pwede ta magkita kay minyuunon ako? Oh. Ah, ako siya pagkikitaan. Kumusta? Niya. Ilan na kasemana nga akong paabuton. Makalarga na ako sa laing nasod. Congrats, James. Kay natuman gyud ang tanan nimong mga gipangandoy. Congrats sa Des kay minyo na di ka. Og sorry di kayo nga gipasakitan ti ka. Nakasabot ko nimo, James. Dako kay kag pangandoy sa imong pamilya. Maong gibaliwa ko nimo. Gusto lang kong mahibaw ka nga ni atong panahon nga imo kong gibuwagan. Nipauli ko sa amo sa Lanao. Adlaw gabi eh, magsige kog hilak. Stress na gud kaayo ko. Og mahinungdan nga nakuha ang atong anak. Unsay, anak? May anak na, James. Unsa? Pero way swerte kay nakuha ni. Ginoo ko. Kadako ni sa nga ako nahimo nimo, Jess. Irresponsable kay kong pagkatao. Sorry. Sasaylo ako, Jessica. Nahitabo na ang tanan, James. Og bisag kano sa dili na ito mahimong balikon. Gusto na sa kong nahibaw ka nga hangtod karon. Love pa ka na ko, Jess. Apan, sayang yun kay inyuunon ka naman sa lain. Love pasad gihapon di ka, James. Pero ato na lang dawaton nga dili na taangay sa usag-usa. Amping sa pag-ato ni mo sa laing nasod. Ikaw sa amping pirmi. Ug panggaang maabot imong pamilya. I tried to live without you, although I found it hard. Magbaso naman ko sa kong gibuhat ni Jessica. Wala ko'y mahimo kay nahitabo naman ang tanan. Og nalipay na lang sa ko nga may pamilya na si Jessica. Samtang ako niya pa sa Saudi. Og sa gustong makig-friend din ako, i-add na ko niyo sa akong FB account, James Kirk Asua. Dinhi lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. James nga taga Iligan City uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga dakulahan, First Love Never Dies. Never die. Ang maong kaagi gibuhatan og duha sa radyo ni Ricky Persuel Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. RMN.